karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Ma'am, ayaw pa doon ako, ma'am, ha? Noy, tabangi ko! Kuya ko nahutan sa dugo siyan! Dado na to siya sa ospital! Siya? Nakay cellphone diha! Pahumama ko, Noy! Manawag ko siyang amahan, Noy! Ma'am, hindi ko mahimong makita siya mong kaubang lalaki din, eh. Noy, maluoy in taon ka! Mamatay siya kung dili siya mada sa ospital, Noy! Maluoy ka, pahumama ko sa mong cellphone! Lubat man ni ma'am. Ha? Oh, dali! Uban ako! Ato na lang aton si Ian! Ato siyang itabog sa mainland! Patambalan na to, Noy! Ha? O saman, dako ba yung saman, ma'am? Nabuok tingali ang paglabay na ko sa bato! Uy, ala ka kuya guna na, ma'am. Ano guna kung mapiso ka? Tabangi ko, Noy ba? Dili pa ko gusto mapriso, Noy! Dado na to siya sa ospital! Okay na ba ang mamati ni mo si Mulawas? Ganahan ra ka rin sa pintana? Oh. Kung gusto ka, ilisan ako og kurtina ning imong kwarto, ha? Salamat nga nakig-uban ka pa nako. Kay bao ka, daghan kong problema sa negosyo. Pero, dili din ako una-unaon og maayo. Kana, mupahiyom ka. Maurang ka na ang makapaluag sa akong dughan. Anala sige, pahuway na. Magluto ko sa paborito ni mong pagkaon. Ian! Ian! Oh, hala. Hain naman si Ian. Wala naman siya din sa ang gigda ang liguranan. Pasil ko may kamang nalipego sa ospital, ma'am. Huwag makadanya sa ospital, good Noy. Ikaw ramay ni akaron sa isla. Pero wa man lagi siya din sa sala. Ian! Ian, hain ka! Ian! Oh, Na ba siya diya, ma'am? ni aram na siya sa sud siyang kwarto, Noy. Hey, hey, man. Wala siya mag-iwag! Iyan! Iyan! Iyan pagmata! Iyan ay pagkatukoy! Kinahanglang madaka sa doktor! Iyan! Noy! Dili na siya motubag! Huwag ka kuya ko din, eh. Ang ako lang kung mandisgrasya ko siya. Ayaw yung taon, Noy! Hindi pa ko gustong mapriso! Kung mauna, dali na. Ato siya dalo sa ospital, ma'am. Hoy! Hoy, Iyan! Iyan! Iyan ba? Iyan! Siya sabing imong gitap-tap siya. Oy. Akong napkin, Noy. Wa man may kapas din, he. Wasad may tambal. Noy, ato na lang ni siyang ngayungan, Noy, be. Aron na tumadapalapan sa isla, Noy. Ay, sige. Iyan. Iyan. Ah! Ayaw! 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 Ay, guhi ka pa! Iyan. Iyan na yung kahadlok na ako. Ah! Ungo! Ungo ka! Hoy, Iyan. Ayaw kong binuangi, ha? Oh, kinsa man ang tiguang. Kinsa na? Uy, lawom tingali kayo ang saman siyang umam. Mura mo siyang nabuang. Uy, di man gud ako kayo ang batong akong gilapay niya. Nitangon naman kaniyang dugo siyang Bitaw sa blo. Danong ka na mo sa hospital, sir. Sir? Iyan. Dili! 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 Mga ungo mo! Iyan! Bidagan. Iyan! Iyan, nasa ka paingon! Noy!
Pero di man sabto siya magkapalayo din si ma'am. Kay mahadlok man sabto nga rin siyang tubig. Dali na, Noy! Ato na siyang gugdon, dali! Iyan! Iyan! Iyan, hain namin ka! Iyan! Ako ay masisir. Inausap ko siya eh. But lang. Di sab ko makatuod nga mabuang siya tungod lang sa kabato nga akong gilabay niya. Ma'am, paingon niya maghunas siya. Kinahanglang balikon ako sa kayan. Kaya tingaling maabtan ko hunas pa. Balik na ko. Ha? Oh, Noy! Noy, ayaw na ko biyain din eh, Noy! Tabangi ko makalabang ni Sian sa mainland! Noy! Huwag na siya mamati. Ay naman ni Sian, uy! Ngayon kalit man sang naliso ang iyang utok! Sian! Ay, nakabaw! Iyan ba? Pindot ang kanaos magbitaw nga. Nagkabuang pagita na ko. Kaya. Kana. Kana singgit yun. Manglabang ta! Oh. Ato ta sa ospital! Iyan! Magkabuang kag pangita na ko. Kinahanglang makahuna-huna ka kung unsa ko ka-importante para nimo. Aray, kahapdo sa ni kong samad. Pero, gamay rin. Layo rin is tinay. Tambalan ko nagsagbot. Iyan! Hay naman ka! Kana! Singgit pa! Singgit pa! Nauy! Hain man katagot ang tawana. Ubo ka tumulangoy, no? Unya na lumos. Nganong ako man sa diyang gilabay bato, oy. Naigo na inon siya siyang o. Kadagan na ba sa dugo nga may aga siyang o? Iyan! Iyan, hain ka ba? Iyan! Oh, kaya may nag-ago niya ng pagatpatan. Siya na tingalin ha. Iyan? Iyan, ikaw ba na? Iyan? Oh, si Iyan yun. Iyan! Iyan! Iyan? Iyan, nga kalit man kang nabuang, oy. Waman ka di mabuang ng ubang tao nga nabuak yun hapit ang o. Ikaw pagka nga gaming baturang nakaigo sa imong o. Hoy, ikaw ha? Bisag nabuang na ka. Walang gihapon kay batasan na agsunultihan ako ha. Iyan ba? Sige na ba? Mamalik na ta sa bahay pa. Dali na. Bay, Oh, dali. sako Ha? Unsay sako? ang saha ko. Unsa? O kasabutan na imong ipanulti, uy. Alsaha ko. Magpaalsa ka na ko? Saha ko. Oh, magpaalsa ka kay sakit ang imong o? Saha ko. Oh, di ay? O sige. Alsahon ta ka ha. Huwat diha. Uy, what's up ng balita? Mabalik magsuot sa bahay. Karong kabayana ka. Magpabibigin ko nimo. Ni aramday ni. Magpakurat niya. Dugay man. Nag-unsam ko siya sa sud. Na, may balik naggawas. Unsa ba kaya gikuha sa sud sa bahay? Iyan? Unsa man? Sakit pa kayong imong samad sa o? Okay. Dali na. Alsahon na ta ka. Kabyon ining sundang o.
Kay baw kag unsay gamit ining sundang? Ha? Kining sundanga, hait kay ni. Og lami kaning itigbas og nabuang na nga tawo. Og unya, human ako tigbas nimo. Ako kang ilupong anang dapita sa pagatpatan. Hala, uy. Marami sa ko kabuangon sa stress ning nahitabo nimo, uy. Tigbaso na lang ta ka, uy. Hoy! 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 Mego! Hoy! Pagpribayan na! Oh, bitaw! Nayabag na gid ko kay nabuang naman sa ka! Hoy! Hoy! Ano ka? Masamad ko ha! Masamad ko! Masamad! Balik dire! Balik dire kay ilubong ta kag sayo! Suluhara! Iyan! Balik dire! Lami na ka kay ison sa sako dong! Ilaron man taon nimo ning labang mangingilad, oy! Hello. Okay. Okay, salamat. Magbarko ko dayon. Mag-pump boat? Okay, sige. Kuha ikog ticket aron makaapas ko ni Ian. Sige. Makita ta sa pier ugma. Bye. Dili mahimo malayo kog dugay ni Ian. Iyan, ablihin yung pultahan ba? Suluhara! Di koy! Manigbas ka? Oy, saman. Gusto kang wikan-on ko niya, ha? Basta! Hindi ko mga ble. Ablihin yung pultahan! Hoy! Yun sana ni mo puntahan! Gitigbas! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!